sa paglaw, tingog sa tulong na makinalanan. Daylight Bearer News, live, gikan sa daog Seventh-day Adventist Church. Aniya karon, magikauban kanin si Galampara Devon o Galampara Angeli alang sa paghatag sa nagkalayo ng mga balita. Maayong buntag mga kaigsuunan, maligayong adlaw ipapabulay o welcome sa atong espesyal na pag-alagan karong buntaga. Gikan sa inyong mga tigbalita, sa spiritual na kaliwan, kami maghatag ka inyo sa labing mainit na balita sa buhat sa Ginoo. Atong oras, alas 9:05 sa kabuntagon, atong igahindiha sa Ginoo sugod karon. Para sa mga nagpagawaga, nag-aswaso, o nagkarayong balita. Balitang lokal, World Pathfinder Day, kis sa ulo sa mga kapatalunan sa Western Manila Conference, Zone 3. Balitang international, Chikanda Lumamba Adventist Hospital sa Zambia, na himong panalangin. Balitang promotional, Samaritan sa 1-4, ehemplo sa pagkamapasalamatan o pagpamado sa kaayos ng Diyos. Balitang leksyon, ang kapinakulo sa kasimbolo sa pagpakitugtong sa Diyos o sa iyang katauhan. Nakita nato mabuhi ang buwas sa Ginoo ug karon atong ipadangat ang balitang lokal gikan sa atong field reporter Galampara Elizabeth nga anaa karon sa Secretary's Office. Galampara Elizabeth, unsay balita? Salamat Galampara. Ani ako karon sa Basto Secretary's Office ug kuyog nato karon si Sister Carolina Daka aron ipahibalong report sa atong programa atong mialing adlaw ipapamulay sa pagselebrar sa World Pathfinders Day. Sister Garin, unsay balita? So, maayong buntag Galampara Elizabeth, maayong buntag sa tanan. So, sa ilang bayan ng Sabado, September 20, 2025, iparigayon ang limusang pagselebrar sa 75th World Pathfinders Day na may temang Pathfinder and Purpose. Itambungan kini sa mga kabatantunan o kaigsuunan sa Zone 3, magilangko sa Iglesia sa Aurora, Tukuran, Pagpalian City, dito sa Metropolitan Adventist Church. Nagigiyuban sa kanila si Pastor Martin Dique o si Pastor Rene Fred Matinawan na naghatag pangkadasig sa mga talusan. Pagkahapon, isiparte sa maong selebrasyon, nahimong iwag ang atong mga kabatantunan kaya sa pagpanghatag ng dirong balasahon, pag-awit o pagbilin o pag-angko sa mga katauhan sa atong siyudad. Nahimong kalampusan ang maong programa. Daghang salamat, Sister Kay. Sa kini kapamatud na aktibo o buhi ang atong iglesia. Kini mo si Galampara Elizabeth, nagdala sa balitang lokal. Balik sa inyo, Galampara Angeli. Salamat, Galampara Elizabeth. O karon atong sayan ang balita gikan sa laing nasod nga live sa Zambia, South Africa. Atong ihatag ang panahon kay Galampara Kay. Isay-say mo na, Galampara. Maayong buntag mga Galampara, ang hinang kinakaroon sa Chitanda Lumamba Adventist Hospital na nagbukas ang tuwing 2023 o kinahimutang sa usa ka baryo sa Zambia, Southern Africa o kalikhanan sa mga lulubyo diri mga magkuuma nga nagtanong ug mais. Niini na baryo, taas ang kaso sa alkoholismo o kabatanunan ng mga Diyos. So wala pa miabri ang maong Adventista na ospital, usa lamang ang gabay ng klinika na nagkaroon ng junay kinahanglanon lamang o isa lamang kaambulansya sa tibuok relihiyon. Sa dihang nagbukas na kini, nahimo kini usa ka panalangin. Anak ko po sakit yung tinatawag. Doctor, nurse, napakya ang pasyente. Mama, di ako diri. Nakaraan mo sa anak.
Ma, isip maglayo maglakaw ma. Lagi na sinit mo nakit eh. Kunya mabalik-balik din sa ospital. Hindi makapagod dito. Kung saan naman yung isa mga anak? Makapundo na dyan mo dito sa ospital, ma'am. Hangtod sa paulian sa iyong tiil. Karoon na takna, atong hinabion ang mga kapamilya sa ato ang mga pasyente diri sa Chitanga Lumamba Adventist Hospital. Ang maayong buntag, ma'am. May buntag sa ma'am. Pwede ba ka na mo mahinabi aron sa pagpakikistorya ka ninyo? Pwede tayo ma'am. Pwede ba nimo masaysay unsa ang nahitabo ka ninyo o paunsa nga kanina mao nga ospital na himong panalangin sa inyo? Nanganak ako school ma'am. Kami malipayong kaayo nga ginibugas o gagunay mga doktor. Dili na namo kinahanglan pa adto sa Lagyong Hospital. Labi na sa walang puso nga pagpanganak. Bisan pa man og nagkinahanglan kini og komplikado nga pamaagi. Kami malipayon nga kami nakatipid o panahon og sa labi ng hospital. Daghang salamat mga usa ka na ka maayo nga napatalibugan nato ang nahimong panalangin ang maong ospital sa inyong pamilya. Ug sa laing bakit makihinami usab kita sa maong inahan sa usa-usa nga pasyente maayong buntag na. Yes, ma'am, ayong buntag. Pwede ba kami makahulang o panahon kanimo? Yes, ma'am. Pwede. Daghang salamat. Pwede ba ninyong masaysay kung unsa ang pagkitabo nga naabot yun ka mo dili nga ospital ug ilabi na unsa ang nahimong tabang niini? Kami sa mga anak, ma'am, naglisod gid mi kay kanti sa mga anak na bali kayo. Apan ako nag-uul kay kasi di ni makapundo diri sa mga hospital. Apan maayo kayo, good news kayo, ma'am, kay pwede na din may makastay sa mo ang hospital kaysa una perti pa ni gamaya pero karon pwede na kayo may makapundo, ma'am. Daghang salamat ma'am sa maong maayong balita nga ato ang nakatalibukan. Ang Chitanga Lumamba Adventist Hospital nagtabaw ug usa ka hinungdanong panginahanglan diha sa komunidad sa Zambia, Southern Africa ug naglaom sa pagbuhat ug labaw pa. Salamat sa inyong halad sa ika-13 na Sabado, usa ka pribilehiyo na nakaminsahi ug ilabi na nahimong ekstensyon pinaagi sa pag-ayo ug pagpanalangin sa Ginoo. Kini si Kalamparake nagabalita. Daghang salamat Kalamparake, nagkadasig na bango mga kaigsuonan, apan dili pa na mao ang tanan. Karong higayuna atong paminaw na usa ka espesyal nga awit nga magapahinumdum nato nga ang pag-alagad sa Ginoo. Kalipay kayo ang atong madawa. Sit down. Sit down. Good. Did you see me? Because I was tired. And the grown-up told me to lie down in there, so I did. Oh, did you see your cat?
inyo Kalampara. Salamat Kalampara Journey. Tinaw nga daghan pa kita buhaton alang sa gingharian sa Ginoo. Karon usa ka makapahupay o makapadasig na intermission song atong mapaminawan. Magpabili sa pagpangalan samtang akong paminawon, hindi nga awit. Andam na mo sa pagpatalingkod sa atong eskwela sabatika nga magadala og balitang leksyon sa miaging semana. Atong ihatag ang panahon kay Kalampara Sara aron pagtuki sa atong leksyon. Kauban ang pipila ka mga batanon sa pagpasabot niini. Tinuod ka na, Kalampara. Ang balitang leksyon nagasentro sa tabernakulo nga usa ka simbolo sa pagpakitugtog sa Dios ug sa iyang katawan. Gamit niini ipakita sa Dios kung saong pagpangluwas sa mga makasasala nga muuli ug mutuog kaniya. Sa dugang nga impormasyon ang niya atong mga tigsugit sa balitang leksyon. Alang sa pagtuki sa adlaw Domingo, ang niya si Kalampara Ed. Kalampara, ibalita mo na. Alam sa Domingo, hisgutan nato ang adlaw nga ipagpapahulay sa Ginoo. Sa Eden pa, gibalaan na sa Dios ang Sabat. Ang Sabat dili lang adlaw sa pagpahuway, kini usa ka pahinumdom sa Dios kung kinsa siya ug unsa iyang gibuhat. Pinaagi sa Sabat, atong hinumduman nga siya mao ang magbubuhat ug mauusab ang magluluwas. Ang Sabat nagpasabot nga gusto siya nga makikuyo sa iyang katawhan. Sama sa balaan tabernakulo, kini nagpasabot gihapon sa gugma sa Dios. Ilabi na ang kamatuorang gitudlo sa adlaw igpapahulay, mao nga ang Dios nga atong magbubuhat nga muanhin ang manluluwas, nga siya maghari sa gingharian ug ang atong manluluwas ug siya magamumog sa tanan. Kini si Kalampara Ed nagaula. Daghang salamat Kalampara ug alam sa pagdungag atong isunod ang adlaw Lunes. Kalampara EJ dadaan. Dini sa adlaw Lunes, masayran nato ang mga halad o ang espiritu. Daghang bilin ng butang ang gigamit sa pagtukod sa tabernakulo. Ang katawan ng halad o ulawan, salapi, lino, bilin ng mga bato, pangay na akasya, lana, pangpaumot o uban pa. Ang uban ng halad usab sa ilang abilidad pinaagi sa paghimo o mga kasangkapan o pagbuhat o mga sinina para sa mga pari o sa labang pari. Ang Espiritu sa Diyos naghatag sa mga trabahante sa kaalam o talento aron mahuman ang tabernakulo sumala sa giingon sa Diyos kang Moses. Nagpasabot kini ang nga ang Espiritu Santo dili lang naghatag o kalipay ang gugma, kundi usa naghatag o kahanas o kahibalo aron sa pagbuhat sa buluhaton sa Diyos. Alang sa adlaw Lunes, Kalampara EJ nagpaibalo.
Daghang salamat kalapara at Adlaw Martes atong isunod kalampara kini isa-isa mo na. Tutukan ta ang pagtukod sa tabernakulo dinhi sa Adlaw Martes. Ang tabernakulo adunay daghang bahin, ang balaang dapit, ang labing balaang dapit, ang arka, lamesa, kantiluruhan, halaran ug uban pa. Kini adunay duha ka serbisyo. Una, ang adlaw-adlaw nga serbisyo nga nagpakita kung saan sa Diyos magpasaylo sa sala pinaagi sa halad o ang kordero sa Diyos. Ikaduha, ang tinuod nga serbisyo o adlaw sa pagpasipuli nga nagpakita sa katapusang paagi sa Diyos sa pagwagtang sa sala o sa daotan. Kini nga mga serbisyo nagtudlo nga gidugtang sa Diyos ang sala o siya adunay solusyon niini. Siya nagpasaylo sa makasasala nga musugi sa sala, ang mga daotan walay kaluwasan ug adunay bag-ong kaugmaon ang katawan sa Diyos nga walay sala. Kini si kalampara kini daga serbisyo. Daghang salamat kalampara kini alang sa mas lalong nga paghisgot. Isunod ta ang adlaw Miyerkules. Ibalita mo kalampara ken. Sa pagpalayon, nasayran ta dinhi ang adlaw Miyerkules, ang presensya sa tabernakulo. Ang libro sa Exodus nagtapos sa pagtugon o pagdedikar sa tabernakulo o nagmanugin sa himaya sa Diyos. Ang presensya sa Diyos makita sa pangalan o sa kalayo na nagbago nila sa inangpan. Sa maniha, humani ang paglalang, ang pagtugon sa tabernakulo o ang pagtugon sa Templo ni Solomon. Nakita na ang Diyos na puno uban sa iyong katawan, nagauban sa iyong katawan. Ang mga panig isubuan o kailangan aron magsilbi nga balaang puluato. Alias kalamparaken, Daylight Bearer News. Daghang salamat kalamparaken, ipadayon ta alang sa adlaw Huwebes, ania si Kalampara Mario alang sa dugang nga pagpalangdag. Sa adlaw Huwebes, tugiuntahan ang pagpuyog ni Jesus uban sa katawan. Si Jesus nagpakatao aron ipakita nga ang Diyos buhi o nagpuyog uban sa mga tao. Sama sa Diyos na nagpuyog sa tabernakulo sa daang kasabutan. Si Jesus nagpuyog sa uban sa katawan dinhi sa Yuda. Ginatawag siya nga Emmanuel na nagpasabot Diyos uban kanaton. Aron inaagi sa Espiritu Santo sa Jesus na piyo, ihapon uban sa iyang mga sumusunod. Sa katapusan, ang bagong Jerusalem, manao ikan sa langit, kung Diyos magkapuyo uban sa iyang katawan hangtod sa kahangturan. Kini si Kalampara Mario nagabalita. Daghang salamat Kalampara Mario alang sa ulanging bahin sa atong balitang leksyon. Ihatag ta ni Kalampara Marvin alang sa pagtapos. Isa-isa ay muna. Ingon nga dugang pagsabot o papadasig nato silid diway ingon nga pinaagi sa buluaton sa tabernakulo sa templo ang katawan ng akaton adlaw-adlaw bahin sa kamatuoran sa kaluwasan o kamatayon ni Jesus. Ang adlaw sa pagpasipuli nagpayungtong nga sa katapusan ang Diyos magahilog sa kalibutan gikan sa tanang sala o sa tanang pagkasasala. Sa makausapa, ang tabernakulo usa ka timaan nga gusto sa Diyos nga maghigpuyo sa iyang katawan. Pinaagi niini ipakita sa Diyos nga siya mao ang magbubuhat, manluluwas o magpuyo uban nato hangtod sa mundo. Kalampara Marvin nagabalita balik sa imo ang Kalampara Sara. Daghang salamat Kalampara Marvin. Dako kayong magpukaw sa tanang magtotoo. Balik ta sa studio, mga Kalampara. Mga kaigsuonan, daghan tawag na dungog nga balita. Apan ang pinakapunto, ang buhat sa Ginoo buhi ug ang pag-alagad kinahanglan buhi sa. Atong ipadayon ang pagbantay sa atong pagtuo o ang pag-alagad mo walay pagkakulan hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. Kini si Kalampara Deben O kini si Kalampara Angeline. Tingog sa pagtuo, tingog sa paglaw, tingog sa pulong nga matinud-anon. Kini ang Daylight Bearer